Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kung atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili moagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gisunod gyud ni pag-celebrate sa simbahan ang All Saints Day ug ang All Souls Day aron makita nato ang koneksyon sa kinabuhi dinhis kalibutan ug ang kinabuhi sa sunod nga kalibutan. Ang dinhis kalibutan, ang lawas mo'y gi-highlight. Kining atong lawas mo'y sikat kayo dinhis kalibutan. Pero gipakita sa atong simbahan nga ayaw kalimot, at least once a year, ayaw kalimot nga niasad kuyog aning atong kinabuhi sa kalibutan, ang dili makita nato nga bahin nga mao ang atong kalag. So naglakaw kita dinhi sa kalibutan, lawas og kalag. Ngilingi ay imong tupad. Ning na buhi pang imong kalag. Ina ko no ba? Buhi pa. Unsa may makapatay sa atong lawas? Ang duha ka S, samad og sakit. Grabe ganing samad, patay. Grabe ganing sakit, patay. Nga tulo man ni ka S ang makapatay. Ang ikatulong S mao ang sala. Mao nay mo patay sa duha. Ang patyon sa sala duha gyud, lawas og kalag. Muna ang pahinomdom sa Ginoo nato, likaya nato ang makapatay sa duha nato ka bahin. Ayaw likay itong gauna kay usara may mapatay atong. Lawas raman pero di man mamatay ang imong kalag. Dirisad sa atong unang pagbasa, nagpaamot si Judas, leader siya sa una sa mga Israelita o sa kagrupos mga Israelita, nagpaamot siya kwarta, gipadangat to sa templo aron ipamisa sa ilang mga kauban nga nangamatay. Kay mituo man si Judas na ang patay lawas ray namatay, ang kalag kinahanglan gyud nga iampo kay dunay pagkabanhaw. Pasabot siguro agyog atiman ang kadtong dili mamatay. Ug unsa may dili mamatay? Ang kalag. Ayaw pagsigig concentrate anang mamatay, siging
pakulor anang buhok nga mga larag raman nagmamatay na imong lawas. Siging gasto anang imong kilay nga mawa raman na ini kamatay nimo. Siging gasto anang paputi-puti anang naong ikamatay mo kuan na mawa ra nang naunga. Pero ang gastuhig maayo ang imong kalag. Nya dinis atong parokya unsa may maka buhi igyos kalag. Ako ba, believe na kayo ninyo. May kayo mo mutubag, pero di dyan mo mupalit og daghan. Bitaw, slot, no? Ato na ingon slot. Kay, ang slot, og ato ng spellingon, S-L-O-T, ang meaning anang S, sacrifice for salvation. Nya ang L, love for the church and for the poor. Nya ang O, offering to God. Nya ang T, treasures in heaven. Kana mo na siya ay makapalangit. Usahay, wa na kaon imong lawas, kay gipalit nimong slot, ana. Pero, buhi ang imong kalag, himsog. Pero sige kag tigom og kwarta para sa imong lawas, unya daw na kay kastanan, wa na kay pagtagad sa imong silingan, mag-anam nagkaluya imong kalag, hangtod na gyud magkamang-kamang. Kani karong nangawat aning atong flood control ug uban pang mga budget, PhilHealth, education, hasta pagay military, agriculture, gipangawat nagmaayo. Kana sila, himsog man sila glawas, dagko kay na sila tiyan. Anasa no inipis nilag tiyan, may mo exercise, pero pitaka na nila, ilang mga sudlan nagkwarta, dili na pitaka attache case. Kada kuno sa to, usa ka attache case 48 million. Niya matod pa ni Sergeant Gutisa, nag-deliver sila 46 ka attache case. Nya kada sud 48 million man ting ito. Grabihang kwartaha. Para lang na sa usa ka tawo. Nya dili ra na kausa. Pila ka tuig. Mga at least matod pa nga atong interview mga 3 ka tuig na sige sila deliver. Hapit kausas usa ka buwan tingil mo deliver. Ana. Grabe ang kwartahan. O gipalit pa lang tong slot katong usa. Kadto bang usa ka attache case gipalit pa lang tong slot. Wa na Hasta no mo anhi din ba? Mo anhi din pader sige man jud kag naon sa na imong slot. Day usa ka attache case o imo na ni. Unsa may inyong advice nako? Dawaton dili. Kamu ba, patyon sa ninyong kalags pare. Uy, dawaton din ako. Akong dawaton, total. Wa man na to gi-announce. So, wa man tayo gi-announce din Ingka, mangutana sa ginapadiroy o di inagikan, bitaw sad no. Ako lang tawagon ang akong Paris Finance Council o Pastoral Council. Ari mag-meeting tabi kay ni ay may ni offer og usa ka attache case unsa man ni ato ning dawaton. Ya, mga Diyos nun sa kining ako din ning pastoral. Malandong na sila pader murag og di ni nato dawaton wa tay project dayon nya. Og ato ning dawaton ana tay project. Hindi lang. Ay boato kong Bishop Abit ito ato kita sa obispo mo sangko Bishop di amay ning hatag diri nya murag klaro magkay ning gikan ni antong attache case nga gi sulti dito unsa man ako ning dawaton Bishop ana inigingos obispo dawata dawat dayon kay siya may authority nya maimpierno ko kuyog ning do maglingo-lingo mi diri Bishop mao gini gisangkuan ato ni anong approve sa Bishop anon ta dinhi noon. Dahil mamalandong ta, unsa may mga sukdanan, basta wa ka nahigugma sa kwarta. Ang kwarta, sa mas gibuhat ni Judas,
gamita para sa kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ayaw gamita ang kwarta para sa imong kaugalingon. Mabati ra gid ng kwarta basta imo na siyang gamiton para sa imong kaugalingon. Wa na kay pagpakabana sa uban. Kaning nangawat ron sa ato dinhing dagko kay kwarta, kung maparihan ni sila ni Judas diri sa unang pagbasa nga gamiton ang ilang kwartaha, ibalik na nila nga ris nasod, iuli na nila, unya moangkon sila nga ilan ang gikawat, luwas ilang kalag. Nganuan, kay ang kamatuuran mao may makaluwas nato. Nangutana si Tomas, Lord, Ginoo, wala man may mahibalog asa kapaingon, unsaon na mo pagkatultol sa dalan? Ingon si Jesus, ako ang dalan, ako ang kamatuuran, ako ang kinabuhi. So kanang way, truth, life, mauna si Kristo. Unya kung gamito nato ang kwarta aron palutaw ang kamatuuran og maluwas ang kinabuhi, luwas kita. Bisan pag-unsay atong sala, mao man bitaw kita dinhi simbahan hangtod nga nagtinga na ang usa ka masakiton, ato pa yung tagaag sakramento sa anointing of the sick. Kay basin daig nakahinulsol na siya ug makabuhat na siya butang nga makaayog yun sa kinabuhi. Pinaagis pagbasol sa mga sala ug sa pagbuhat sa kamatuoran, maluwas na siya. Nanglitan kawatan kay na siya or namabay na siya. Nya hapit na matay. Paghilog, pag kumaghilog, iya ding ingnan niyang asawa, day imong tan-aw nako buotan kay ko pero nabi ako'y babae. Niya maingon ding asawa, dugay naman kong nahibaw kay silingan man sa akong igsuon. Jawa lagi ka magtingog-tingog. Ingon sa dang asawa, di lang ko gusto ba nga mosamot ang atong kagubot kay mas gihigugma man ako ang imong kalag kaysa imong lawas. Maingon dito ang selo ako ha, sana all. Patay na yun. Imong paminaw, maluwas to, dili. Luwas, nakatugaan man siya sa tinuod. Ayaw na ipamakak ang kamatuoran kay dugay na nang nahibawan. Ang Ginoo nahibaw na sa tanan. Kaning mga kawatan sa atong katilingban karon sa atong nasod, grabe naman gining kawat, pero wa man gimutugan. Ay mo pag-ingon nga wa mo mahibaw dugay na mong nahibaw as Ginoo nya di narabasan mo magdugay kay mga edad ani mga tawhana karon pun-ana na nato mga 20 ka tuig wa na ubay-ubay na nila ang maapil aning November 2. Pero ila na nang puy-an ang kamatuoran, di sila magpakaaron ingnon nga wa sila masakpi tungod kay naa sila sa authority, tungod kay di sila ma-chargean. Dugay na mong gikonbikto sa inyong konsensya. Dugay na mong gikonbikto sa Ginoo. Pero lahi man ning Ginoo, wa man ni siya Supreme Court, wa sa ni siya Court of Appeal. Ang naa niya is supreme power, supreme love, and supreme mercy. So kung ato nang basulan ang ato mga sala, nya mo balik na ta sa pagsunod sa pulong sa Ginoo, siguro kita nga maluwas. Kay matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, kinsa may makapahimulag nato sa Ginoo. Bisan ang gahom sa yawa nga mao ang kamatayon, dili makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Ang gipaabot las Ginoo, magbasol unta ta. Ug unsa may buhato nato sa atong pagbasol, maningkamot na tang mutan-aw sa naong sa Ginoo. Ay pagsigig tan-aw anang kwarta, ayaw pagsigig tan-aw anang imong balay, kanang imong mga sakyanan nga nindot kaayo, kanang imong mga alahas nga purtig yung daghana, kanang imong mga sa panang uban nilang gipamalit ron, eroplano, helicopter. Ayaw pagsigig tan-aw ana, ayaw pagsigig tan-aw anang naong sa imong kabit nga nag-ilis-ilis lang tungod sa kadako sa imong kwarta, bati kay kag naong pero gwapa kay kag mga kabit.
or gwapo kay kag mga laki tungod kay maka-afford kag hatag nilag millions, even billions, ayaw pagsigig tan-aw diha. Unsa may maayong tan-awon? Tan-awa ang naong sa Ginoo. Mao nang niingon ta diri, unsa atong gisulti? Ang Ginoo maayo og maluluyon. Inigtan-aw nato sa naong sa Ginoo, kinahanglan mangita taniya diha sa iyang pagkamaayo o pagkamaluluyon. O kinsa man dinhis kalibutan ang naghatag niini, mao ang mga santos. Mo nang gi-celebrate nato sila gahapon aron matan-aw nato nga mga modelo sila nga mga maayo og maluluyon. Tan-aw tas crucifix, maayo og maluluyon. Tan-aw tang Mama Mary, maayo og maluluyon. Tan-aw ta ni Santiago Apostol ug sa tanang mga santos, maayo og maluluyon. Ato nang sundon. Tanawa, di ba inigsunod nimo ana, makakita sad ang imong silingan sa naong sa Ginoo diha nimo. Kay nahimo naman kang maayo og maluluyon. Gilingi ay mong tupad. Ang di mo lingi, patay ang kalag. Lingi bagamitan ng imong lawas pag lingi-lingi. Nyaing na siya, sugod karon. Sunod na ko ba? Na sugod karon, limpyuhan ako akong kalag. Tubagon sa kaniya, istoryahe. Labi na kang imong gilingi, imong bana, dugay na kayo ng gaduda na imong abdi jud ka mausab. Mingo gina istoryahe. Pero usab maganing atong kaning mga slots kana pa bang imong naong og batasan. Na padayon ta ha, usas atong usbon mao gyud ning atong gugma. Ibutang gid ang direksyon sa gugma sa Dios o gugma sa atong isig ka tawo. Nya gamita ang kwarta para sa uban. Ang ato karong grace 81,320 na ang atong halin, na apay 618,680 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Na ani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang ato sad nga PPSC kaning para sa ato dinhi mga proyekto, 46,972 ang atong halin ka slots, napay 53,028 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya nani 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. Nya ang ato sang DPR 5,822 na ka slots ang ato rong pundo. Nya sige patagdawat tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang namalit na tog slot. Bisag hinay-hinay ni makaluwas biya gid ni. Unya karon unsaon man pagpalit og slots, una ihatod lang diha sa atong opisina or sa atong mga lamisa dinhi dito sa Rosmenterio, daghan sa tadtog na maligyag slots, or ideposito sa atong mga bank accounts atong gipakita ron dinhi sa atong screen, or ipadala sa atong GCash. Open na ang among mga GCash karon, ambot kanus ani mapuno, basig mapuno ra sad ni after 1 week. Congratulations og mapuno ning tanan. Limited raman ang GCash. Ang way limit mao ang kwarta padala. So ipadala lang sa dinhi, pinaagi sa kaning mga kwarta padala dinhi og sa abroad. Mga igsuon, ang kwarta makapaimpierno og makapalangit. Unsaon man aron makapalangit, atong gamiton ang kwarta pagwagtang sa mga sala. Pinaagi sa paghatag niini sa mga nanginahanglan, paghatag niini nganhi sa simbahan. O kung ato na kining buhaton, secured na ang atong kalag gikan sa labing kuyaw nga nga makapatay nato nga mao ang sala.
Bahala nagmasakit ta, masamad ta, basta walay sala. Manindog ta. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, mituo kita sa kahiusahan sa tanang mga santos, busa malaumon kitang muduol sa Dios sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan dinhi sa yuta, dili gayud unta mahikalimot sa simbahan nga nagkapaabot alang sa katapusan ug sa tunhay himaya didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang kahayag ug ang kalinaw mahatag unta ngadto sa mga kalag sa mga tawo nga wala gayud makaila kang Kristo sa dinhi pa sila niining kinabuhia. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang katawhan nga nahadlok mamatay, makakaplag og paglaom diha sa nabanhawng Kristo ug sa iyang makahinlong pasaylo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagbangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, mahupay diha sa ilang pag-ampo alang sa mga kalag sa ilang mga hinigugma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Halandong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang maggrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang kaluoy nga napadayag dito sa purgatorio, maglig-on ug palawom sa atong pagsalig diha ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. O Ginoo sa kinabuhi, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.